So sawa pa ko mag-post atong bahin sa kasuko, nag-andam na pog ko og kanang ahuang kasulbaran sa maong pangutana. Og giganahan ko sa tubag or sa komento ni Michelle og ni Inday Roxanne. Kay akong gipangita og kamaubabod sila mopugong silang kaugalingon. Nindot man lang tubag. So mao ni ang akong apasumpay aning ahong pangutana sa maong post. Unsaon manimo og masuko ka? So ang pangutana, kung masuko ka, pugnan ba nimo ang imong gibati or imo bang ibuga? Ngano man pod. So ara pong tubagon ang akong pangutana kay natubag naman sa duha ka mga buutan. So ang pagmanid sa kasuko usa ka hinungdanong kahanas aron malikayan negatibong epekto niini sa imong kaugalingon ug sa ubang tawo. So adunay mga pipila ka mga pamaagi aron malikayan ug mahupay ang maong kasuko. Una, paghinay-hinay ug pagginhawag lawom. Kinhawag lawom, inhale, exhale. Pahuway sa pipila ka segundo ug ihungaw hinay-hinay. Kini makatabang sa pagpamino sa tensyon. Ang ikaduha, pagpalayo sa sitwasyon. Kung posible, lakaw, hawa sa sitwasyon nga nakapapungot nimo aron malikayan ang impulsibong desisyon. Ang ikatulo, pagpahayag sa kasuko sa hapsay nga paagi. Isulti ang imong gibati sa malinawon nga paagi imbis nga magiyaw-yaw, umubaw sa kasuko. Ikaupat, paghuna-huna og tubag. Likayi ang pagpataka og tubag sa kasuko, huna-hunaa og tarong una. Di kay musulti kadiretsyo aron malikayan ang panagbingkil. Ikalima, pagpangita og positibong outlet. Sama sa magbuhat ba kag usa ka butang nga makatabang kanimo. Sama pananglit sa samtang nasuko ka, imong gisuwat ang imong gibati or naminaw kag music aron ka makalma. Ikaunom, pagpangita og solusyon. Imbis magpabilin ka sa kasuko, pangita ang hinungdan og pangitaon kung unsaon kini pagsulbad sa maayong paagi. Ikawalo, pagpangayo og tabang kung dili na nimo kontrol ang kasuko, pangayo og tabang sa usa ka kasaligan, higala ba, pamilya ba, o professional counselor. Ang pagpugong sa kasuko usa ka proseso nga nagkinahanglan og pasensya ug practice. Mas maayo nga magbaton og pagpugong sa kaugalingon aron malikayan ang kadaot sa imong kaugalingon ug sa uban. Maura kadto. Bye.